Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Sing-sing nga dili gyud hubo ni Doña Cleofe Alquera. Wa may sing-sing dito pa. Kung mao ka na, may laing mikawat sa sing-sing. Papa, kinsa man ka sa imong pagtuo ang mikawat sa mong sing-sing, ha, pa? Ang unang naglungkap sa mosoleo sa mga Alquera. Mo ba? Og si kinsa man ka ang unang milungkab sa musoleo pa? Ang ungo, si Pilo Altroso. Unsa? Ang lolo ni Johnny ang mikawat sa sing-sing? Sigurado ka na ba? Dendo, dito ka magpundo sa syudad. Huwag ka maibaw sa mga pangitabo din sa atong dapit. Labaw na sa menteryo. Sir, Sod na sa mong kwarto, Melche. May istoryahan pa mi ining akong anak. Okay. Dindo, good night. Pa. Unsa may imong pagkisultihan ako, ha? Palayo una sa menteryo. Ha? Nga naman ba? Tungod kay kuwang pagka o paminsar. Dili ka makamaong mo plano. Pa. Sigurado ka ba? Gaway nakakita ninyo sa inyong gibuhat sa menteryo. Way nakakita na mo pa. Dindo, kinahanglang mahadlok mo sa menteryo. Ha? Oo, lagi na nanadlok pito mi pa. Kay nagsige uwang ang mga iro dito. Ibutan ni sa imong otok. Dili ka musod sa menteryo, kung dili akong sugo. Opa. Lagaw, katog na. Opa. Unsa man tos, Papa? Dili manong ko niya pasudlon sa menteryo. Abay, sa pa may buhato na to din eh. Nagunaon na ba ko, abay? Kung sa'y buhato na tuwan ang sako nga gisud sa mga tao diha sa bakanting pansyon? Dili na nato mahimong hilaptan pay. Ganun di man. Kay kung kita mo report bahin ana, dagan ang pangutana. Kuya pa kayo kung kita na yun nung mapasangilan nga nagbutang ana. Gusto ka, abay? Sige. Pasagdan na nato nga lain ang makadiskubre kung unsa ng sako sa ilaw. Sige. Mamiya na ta din eh. Ato na mahibawan og Naurso na itong menteryo, labayan na naman yung mga patay. Suwala ba Kasayo ba nyo din, Hes Menteryo? Unsa sa masaling kubuta, ha? Usali! Nay, patay sa... Ay, giungo na sad na. Minatay. Hey! Minatay. Kinsa naman sa gipatay, ha? Inyo man ang gihilabtan? Uy, baya mga priso na yun mo, kung inyong gihikap ang patay. Wakap, hikap ko taon. Naapaman na sa sudong ang bakantinitso. Ay, migimaw lang ang kamot gikan sa sako. Hey! Unsa? Inyo gidiyang gilili. Ay, gamay lang. excuse me. Nili lang, gamay. Oh, Kap, gano'n naman sa ni? Nagpista naman sa mga tao din is menteryo. Hey! Wa paday ka mahibaw kung naunsa sa ning menteryo nga imong giatiman. Kuan, Kap? Kay, ano man? Kap! Ah, Nga naman di, Kap. Unsa naman sa balita, Kap? hey! May patay na sab. Nga gilabay sa menteryo.
gisod og sako. Unya, gisod sa nitso. May lain na sang gipatay di ay, Kap. Kiunsa man ipagpatay? Ay! Maguwat lang ta sa report sa mga pulis. Unya, ay, adto ta sa inyo magsolte. Kay, buinam sa kong tubig dito. Oh, sige Kap. Diyos, ganahan ka? Ay! Mm. Aho, ukisam ng Diyos. Tiya, Ay, naunsa naman ka, Poldo. Wa naman kay uli-uli din, he. tiya. Busy ko sa kontrabaho sa mga patir. Unya, kalimtan na lang nimo nga tong gikasabutan. Huwag mo kumalimot siya. Kuan lang, daghang nahitabo ba sa minteryo? Unsa naman, Sab? Kuan siya. May patay na sa mga gilabay. Batang babae. Oh, unsa? Mao na. Nahadlok na ang atong mga silingan sa minteryo. Kung mauna, mamiya na ta din, he. Pangitain na og bayar kinimbay, o ang akong yuta. Dili na maayo nga magdugay pa ta din, he. Doon na gina mga kilir ining dapita. Mamiya na ta. Akong ingon si Sir Dindo. Basig mo palit ang iyang papa. Karon pa man ko magkaduol yun ining payag sa imong lolo Pilo, dyan Uy, mau ba, Kap? Ay! Oh, dugay-dugay na may din pero wajud ko kaanhi. Unya Kap. Unsa may huna-huna ninyo sa laing patay na sa mga gilabay ron do Kap? Ay! Oh. Tukang Paminaw mo, ha? Kuan gyapon. Kay ako naminaw man ko. Paminaw na ko. Kinahanglan butangan na gwardya kining maong minteryo. Ha? Ay! O ikaw ang akong nahuna-hunaan. Ngay, maugi mo bantay panahon sa kagabihon dyan Hala, daga na di kong papili ni Kap. Si Poltorero na, unya, gwardya pa yun. Kaming duwas abay janing mo bantay Kap. Okay ra ka ha? Aw, okay kayo, bay. Ay! Si Yaman. Kap. Pero dyan ikaw ha, sundog-sundog sa ka. Ikaw, mikmik ha. Ay kaning ngutan ako dyan Sa mga Kap? Din manggid mo gabi. Ha? Aw, dinira naman mi, Kap. Ay! Matud pa sa mga nagpuyo sa gawa sa minteryo. Nasaba mong kuno kayo ang mga ero sa suot minteryo. Nagsigi kuno nig uwang. Aw, base nakakita sila sa patayng lawas ni Lolo Pilo nga mibalik, Kap. Ay! Ah! Iwan di ko na. Ako nakapangandam na gid ko ng ni mo Kap. Pero Natural Kap, man na, natural. wa ko makasabot sa nahitabuan ng minteryo Kap ba. Gihimo siyang labayanan og patay nga bata. Unya, gikawatan sab siya og minatay. Ay! Oh, Importante tingali sa nagkawat ang patayng lawas sa imong lolo dyan ha? Unsa akong dinali, Kap? Ay! Oh, ang kawatan rin yun ang nahibawa na. Dakoy nadunggan sa ona Kap ba. Nga doon ay mga eskwelahan nga mo palit og patay para sa mga estudyanteng doktor. Unsa? No, liso na gid ang panahon karon. Kung tinuod ang imong gisulti bay mikmik. Pwede na gid ang inegosyo ang mga patay. Ay! Oh, Dani, usa may nahuna-hunaan ni mo, ha? Usay huna-huna ni mo akong plano nga ikaw ang mugwardya sa minteryo. Kap, kuan. Aw, basta sagaan gamay ang akong madawat. Okay ra ko anak, Kap. Ay! Ah, Sige, sige. Ipaayo to na ko ang gates minteryo. kami na lang ayaw, Kap. Bayri lang ni. Kana Ay! Panday sabdihay ka. Aw, nasunod ba ganit na ko ang pagkaungo ni Lolo, Kap? Apil na ang iyang pagkapanday, nga. Ay! Nahala. Ay, sige kunit si mong dugahan o sa mga atakiwan ka diha. Na, ato ay kus barangay hall, ha? Ato ta magtiwas yung istorya dito. imno sa na imong Diyos Kap. Ay, o sa may gisagol ni mo ini. Kuan ra Kap. Tangor agos minatay. Ay!
Uy, uy, mawa man sang kauhaw na ko ng imong joke, Mikmik. Ay! Joke lang, Kap. Unsa? Dili na masugot ang imong papa nga musud ka sa sementeryo? O lagi. Ambot ng amahan na, eh. Oh, gilikay lang tingali ka sa problema. O sige, ako na lima ni sementeryo. Ay. Boss, boss, boss! Boss, boss. Oh, cuman, mura magkutusan ka. Nabalik ako, boss. Unya, daw tang balita, boss. Ha? O sa may daw tang balita? O sino tang balita, ha? Kuan, may lain na sang patay nga gilabay sa minteryo. Oh, karon wa na ilabay. Gisod na nagsako niya. Gipasok sa nitso sa minteryo. Daoy, kakuyaw na ba din puyan inyong dapit, uy? Mao bitaw nga ganahan nga mobiya din ang akong tiya kay nahadlok na siya ni dapita. Pero di lang siya makabiya. Nga naman ha? Nga dili mo siya makabiya din eh? Wa pa man mahalin lang yung yuta. Oh, nga nasunod niya sa iyang amahan. Uy! Dindo, Oh, ganahan ko magsusi ang naglaing patay karon. oh. Poldo, ikapila naman na. Ikatulo naman ang bata nga gipatay. O gilabay des minteryo. Oh, Kap. Niya na ang budget niya mong gipangayo para ipalit ang materyales sa koral dyan eh. Salamat, Kap. Amo na yung himuon ng koral, Kap. Tuod ay, doon ay nagka-report na ko nga mitungas mo sa bukid gahapon sa buntag. Asa man mo adto? Among giadto si Noy Berting Ruiz, Kap. Usa! Nganong inyo man ang gibuhat ha? Nganong inyo ning gibuhat nga wa man ang hit na ko? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!